Nauna sa tanan, pasalamat din ako og dako sa atong Ginoo nga si Kristo nga mao atong personal nga manluluwas ang bugtong anak sa atong amahan sa langit. Nangumusta dahil ako kaninyong tanan nga nakailalang sa Ginoo mga tumutuo og sa mga anakang Kristo. Ako di ay si Ronald L. Tingal nga nagkinabuhi na nakailalang sa Ginoo o usag sa tumutuo. Nagkinabuhi ako nga sukwahi gayud sa kabubuton sa atong Dios. Nagkinabuhi ako nga usa ka tapulan, palasugo, palakayo, ug sa kaon ug gintahuso, pamalikas dinhi pamalikas dito, mga pulong nga walay pulos, libakero usahay, sikuso usahay, paghimo-himo og pangalan sa ubang tao, kawatan, ginawayon, walay respeto sa sinikanan, sa isuon ug sa ubang tao. Hawod pa, hantod na nakat-on ako sa pagpalainom. Wala ako manigarilyo pero nakagamit ako og marijuana, rugby, nahimo na akong sugarol, barahal, asto, hantak, sabong, ug uban pa. Tungod sa barkada na kaning akong kinatawag, gibutangan nako og balitas. Hantod nga nakat-on ako og magic o pagpanglimbong ug hakog na sa pagpakighilawas, hakog sa kwarta, pakighilawas sa parehas lalaki tungod lang sa kapog ug sa kwarta ug nakapanapaw ako tungod sa mga bisyo nga nahimo akong palautang tungod naputos na ako sa utang, hapit na ako nabaligya akong kaugalingon ang pag-idol anang artista ug cartoon karakter. Kanang nahitabo sa akong kinabuhi mga sala, kana ang katibuk-an nga hulagway ni Satanas nga nagpaginoo-ginoo ning kalibutan. Ang gihatag niya nga kinabuhi dinhi sa kalibutan puros lang kasamok, panag-away, gamay lang hinungdan, panaglalis, panagdingkil ug mga kalipay nga walay kapuslanan. Wala na nabutang ang pagpangilkil ug pagpatay kay atuan na sila sa bilangguan. Kanang tanan naghilak gayud ako nga naghinulsol, kanang tanan sila ba na og ikuha na sa akong kinabuhi. Dako gayud akong pasalamat sa atong Ginoong Kristo Jesus mao atong personal nga manluluwas ang bugtong anak sa amahan nga langitnon. Kanang tanan gitakda nga mahitabo sa akong kinabuhi. Kabubuton ni sa atong Dios, pagampo kamo kanunay og pagpasalamat. Paghinulsol na kamo sa inyong mga sala ug yain na ninyo kini sama kanako. Pasagdi ninyo ang patay, ang importante karon kamo nga naapay kinabuhi. Mangandam na kitang daan. Nadawat na nato ang grasya sa atong Ginoong Kristo Jesus mao atong personal nga manluluwas ug sa atong Dios nga amahan. Ug karon ang kalinaw. Daigo nato ang Dios nga amahan, labing gamhanan sa tanan, hari sa tanang hari, Dios sa tanang Dios, ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Daigon ta siya, ang tanang nilalang din sa kalibutan sa yuta man o sa ilalom sa yuta, sa dagat o sa kawanangan. Daigon ta siya, hantod sa walay katapusan. Amen. Ang mapa sa Pilipinas na ay ulo, duha ka tiil, ang isa natugpa sa dagat, ang isa sa yuta. Ang katapusan na adiha ang 7 ka ulo ug 10 ka sungay, mao kana ang 7 ka bukid ug ang bulkan nga diha mogawas ang dragon. Ako ang Alpha ug ang Omega, kinaunahan ug katapusan. Gipadayag, basahan ninyo kini. Ang anghel ug ang gamayng basahon, ang daotang babaye. Maon na kini ang katapusan. December 25, 2012, birthday sa akong amahan ug sa atong Ginoong Kristo. Anak, Arkin, May 4, 2012. Ako, Ronald, May 26, 1986. Ang pangasawunon, Ying, May 30, 1995. Daghang salamat ug mahal ko kaayo kamong tanan. Ay, timpa. Wala na ako mag-apas nga makapremyo paaning nga kwarta.
Kay basi tungod ani matabunan ang akong diha ka mata, una-una labaw sa tanan ang atong kasing-kasing. Kay bisan gani ang akong trabaho mo resign na ako tungod lang sa sugo sa atong Dios nga mahal. Ug kanang tanan matuman. I-play daw.